Sayaw dayon. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Gahapon. Charina, Nas Ruina, o poros yan na ha? Nas Christina, Nas Chafina. Isa ning anak, apo ni Rowena. Na. Ako ni Anisita. Mo na lang niya mo ang kuha no, singa na ni reunion. Ang waka reunion, bala no, pag reunion lang mo inyo. Ingon si Charina ha? Ina sila ha? Amo jud kasi kay ko na China. Ala. Iskero na meningon. Pang koy laing pasanginlan. Ako nararajo ko sumuan. Magagla ka, meron ko doon regime ng sige. Asan nila yung abot bitaw ito po dalas ni para sa Timis? Ayaw lagi to siya. Nasi arang usap, tigilan ko. Ingat dia ring. Malagaw ka ring. Alas 9 din naman nabitin sa away oras ron. Pagkakanahan. Bitaw no, niloy. Nya kay mo may shooting game dito ni. Ay basta kami mo na giniya mo ang reunion sa side diri dapita. Yung same color ninyo, same Ha? color ninyo. Secret, among color secret. Sila na isa. Sabi ipas lang yan po, maro. Na sila color coding. Oh. Red lang, wala pa yung red. Hindi ko sila masayaw. Di mo masayaw? Sungkod mo sayaw. Bita. Nya usa ra ka stepping tino. Kunyag ko dahil sa piting. Usa ra ka stepping, nya lima ka kanta. Usa ka stepping, nya. Usa ka stepping, nya lima ka kanta. Naman sa pula na ni Lola. Nya ang star dancer kinsa man. Syempre si Charina no. Charina no. Oh, sample ayo no. Oh, ano niya mo sample sa homecoming ha? Di namin mo appeal. Ayan, cha-cha, boge, tango. Kacharina rong birthday. Ano to din? Bilit sayang. Siya boy. Sayang na to? Paspikas sa taon mo sila? Tuwag dito lagi kaya ang bata na hadlok mas kadaghan. Amina, Tao? amina, humana. Ilang dito. Medyo batay na na daw ang aking ako mong manok. Ako ate. Wala sa daghan kita. Kuha na siya sa katuloy ng 5 kabuan. Gusto din mong gandagan sa yan. Ito ito. Ay, nya sa sayawan ni mo Charina sa to. Cha tango. Cha tango boge ko jud. Lain. Pisa dai. Pia. Tagay na. Ay, kay na-shock pa mi ninyo. Happy birthday. Tinitas bukid ron. Basta mao na niya mong reunion na, di namin mo appeal. Happy birthday! Oy, oy, man natin nagkaon do kay kanta. Happy birthday to you. Ano kanta? Happy birthday to you. Wait. Ngano? Happy birthday. Dilo kanta wait. Ha? Ako na naubo. Happy birthday to you. Lo na kanta. Boom. Noyoy. Charina. Halloween! Oh, guys! Mana mo ka? Okay. Good, you go maayo. Dadalagay mo na yung ano nila. Wala na ako. Si Charina gyud ga birthday. Charina,
Hoy guys! Manginom ta! Muna mo na tong music, Charina, inigkuhan ba yun yun? Muna magdas banner. Ako yung mga banner? Oh. Makakita na yun hanggang muukok na kung nakibukbukon ko. Inasugo mas kadaghanan. Pero ang flag bearer si Te, ikaw Ate Tina, ikaw yung flag bearer. Ay, patay. Lahi mo na magkos banner, lahi po itong flag bearer. Ang matas kong anak ron, nega. Padaplin sa mong anak ron, mama may bida ron. Matali paliho ko, dahil madakon ko lang ako kayo itong mata. Ha? Yeah, Chappy may majorit. Eh, sinang Stella, unsa man? Wala pa man tayo muse, wala pa man tayo muse. Ha? TikTok ka na? Nadi kay TikTok. TikTok. TikTok ko, ilan ko. Oh, Magun sa mo, inom mo. Mahinaw? Hmm? Bugat naman daan. Kinuha niya. Mana ka ka? May pino mo lang. Puro ng pinos. Naikan mo ba na dali? Naikan mo ba? Uyok na awa. Ay, kuan di siya. Mangilang. Mangilan na lang. Yan, balik kami diri niya. Sino lang gahila? Uban-uban sa kapanan. Pagtuwa niya migtawi-tawi ta ha? Puhon pa, mandugay pa na po doy. Murag magul nung kukuha ng gagawa ang piso good. Gilang, libihan kang ate. Ha? Ha? Uy, daghan kayo island hapon sa kuan, daghan hapon kay island sa Zamboanga, atong Pink Island nara dito sa Ito kami, Pink Island, Pink daw. Lot of people look at Dalipan mo. Kay katantahon, eh. Kisay kakantahon sloloy? Mag-video kay mo? Biska inumon pagudi na lang. Palay. Ay! Well, galot. Pwede magkapabilin, di ba, Day? No. Oh. Okay, bye. Smile, ha? Ngit-ngit lagi basta ari dire ay. Bilog ang mundo. Ewan ani din sila kuyog. Hoy, nagkapakapa siya akong. Ha? Ako ang kamera di pwede mabasa. Sorry. Pagay kundat yun. Kindak-kindak. Barko ay. Puti. Super cut. Dili na super cup. Tugo. Tugo or kundi na siya tugo ko ang ferry. Pere. May balyena. Buyan. Bilog ang mundo, guys. Wala din na ay. Awalay mo. At may barkong bumabarko. At may islang naging isla. At may langit na sumasalangit ka. At ang tubig ay naging tubig siya. You feel love. And you cannot see. There's a sea. As you can see.
Oh, mga Morga family na ni ha. Isa sa mga original Morga oh. Morgan Freeman ayaw to. Suwangit to. Nya. Ano lang niya mo ang sa titaw gato? Reunion. Yang Rayna sa karagatan. Dira ang Raynas kadagatan. Ah, nera di ay. Dira ang Raynas. Ang Rayna din is Leong. Ah, bakaryoso. Dali na. Ang Rayna lang sa ni Leong. Ako marong birthday. Ha? Si Dalina, taga Leong ni Mon, si Rayna sa Leong. Ano naman is pang YouTube ng Dalina. O nakita mati ka dito sa Kang Marian. I-shout out mo gay ka. Sa dili oy. Namuhat ra mo atong native niya. Apil gay silang Antoy. Mama dito. Unsan man? Fronting Negros Island. Alright guys. Bilog ang mundo. Nagamit ka chanilas. Langoy ta kasi. Nakain lang to. Hi. Yung high na mataas. O yung langgam na kumakama o langgam na lumilipad. Oh, Peps, ligo ka na, Peps. Hindi, yung kawasan na, anuhan lang, nakita mo yon, malaking sign na kawasan ko? Oo, nakita ko. Doon yun, 1 kilometer, lakad ka, 1 kilometer patungong bukid. Ha? Pares niyo, kamong doon ang tisod ko. Palaman ako. Galing. Hindi na mauwi. Si Chafe. Nagkalag, nagbalik. Dara, dara. Sige, managpilit. Uy! Ayaw ya, ha? Ayaw ya? Oh, ang Raynas Leong. Bro, mag-dress si Daddy Gilas. Kaning small, kaning small. Yara ka, Noy?